RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mau kining sa kalalaki nga taga Kaliungan, Dalagit, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangahan nga Lari. Usay mo eskwela sa school? Mauna pa. Uwang ilang unta ko ninyo ni mama nga eskwela kog high school. Uy, Bitaw dong. Ato lang ning paeskwelahon si Larry sa high school ko. usay eskwela? Huwag mga eskwela nyo sa school. Kamu ako mga anak, kala, tabang mo na kusuman. Pa, Dati kasi buyas kipagtanam na ko, tabangi ko ninyo. Eskwela. Pamanin ka musulanan. Di mo magkakaon na. Kamu rin ginegosyo na. eskwela lang gud ko pa. Kay gusto ko nga na ako'y mahuman. Tagahiya sa namang uod. Tampalungon tamang karon. Di lagi ko pa eskwela ni mo. Huwag magtubang kikala. Pangitag-pagi mag-eskwela ka. Basta ako, di ko bugasto ni mo. Gusto na nak. Ayaw na paghilak, nak. Ma, nganong iunan naman si Papa? Iya na gid ng batasan sukad pa sa una. Paminaw. Kay may isulti ko nimo sa bag-o pamingminyo. Sa dihang si Kuya Ani pa nimo ang among anak. Hain naman ni si Fredo. Tulo ka si Mana naman nga wa mo pauli sa bahay. Hoy! Dita! Sige mo gipangita! Pino! Oh! Tos merkado! Nagtuwag bansyong! Sige, salamat. Ato-atoon si Papa nimo sa merkado dong. Ni arade ka din, he? Bastos ba ni mo eh? Ibutab na ng batas sa misa. Salbahis ka? Tulo na kasi mana nga wa ka mo pa uli. Bebe, hain naman ang halin sa sibuyas, ha? Hoy, Fredo, wa na yung taon may makaon dito, huy. Wagit ka mo uli. Naibaw ka man unta nga may anak kang gamay. Bihain ang kwarta, hain. Ay na, oy! Amang giinom. Ang uban akong gisugal. Salbahis ka! Salbahis ka! Pasakit eh, ha? Ay, kapasakit. Pauli ka sa ato na. Pauli na! Ingon ato ang batasan sa imong amahan. Sugarol o hingulata. Huwag yun siya mausab, ma. Wa gyud. Hangtod nga napunan ang among mga anak. Og nataho ka. Ingon ana gyud ang iyang batasan. Palainom og sugarol. Og way plano nga mo pa eskwela og mga anak. Paitas ang Papa mo, eh. Sa ato pa, di ko makaskwela ini, ma. Ayaw ka balaka. Mangita kog paagi nga makaeskwela ka. Muadto ko sa lungsod, akong hangyoon ang akong mga kailang pa-workingon tika. Basta makaeskwela lang yun ka dong. Sige, ma. Bala og mag-working ko. Ang importante nga, makaskwela ko. Tinuod, ma. Mag-eskwela na ko. Mauna anak. Ako kang dadon ron sa akong kaila ha. Iya kang paeskwelahon og mutabang-tabang lang kaniya ha. Sige, ma. Muadto ko, ma. May pangakuya kay makaskwila na ka. Ang Ornel. Yayan mo kuya Larry, uy, makaskwila man ka. Sige, may tabang ni Papa sa uma. Sige lang, dong. Kung makahuman na ganit ko sa eskwela, dong. Ug may trabaho na ko. Kamunasab nga ako mga manghud ang akong paeskwelahon. Salamat kuya. Dong. Ayaw pasagdi si mama din niya. O kuya. Sige na dong Lari. Sige na, pangandam na. Kay ako na kang ihatod sa imong workingan. Gamay rang imong trabaho din Hilary. Sa dili ka pa mo eskwela, imo unang lawgan ang mga baboy unya imong limpyuhan ang ad. Okay, te.
Unya sa gabi, imo kong tabangan mo assist sa mga pasyente nga mga anak. Unya sa weekends, manguha ka og kumpay sa baka og kanding. Pagkahuman, maglimpyo kas mga CR sa ospital. Oh, Unsa man kaya ra? kaya rate. Larry, Oh. yung hiling agi sa gianakan, be. Ote! Ay, puya di aning mag-working ay. Kuwang ko sa tug. Di pa gid ko makatunog tarong. Ay, sige lang. Umanon ko lang nito, Iga. Kunya, mananghid ko nga magbauli na ko sa amo. Uy, Ginoo ko. Kadaot na gud nimo anak. Dagi ma, kapoy ko dito ma. Oh, nisulta na ka, no? Ilang eskwela, bagyo ka. Pa, Taba pa ka na ko sa uma. Dato pa ka. ha? Unsay madato pa? Ako yung project, no? Inig-igo, ini, dato ko. Oh, Unsa man din mong gitanong pa? secret. Ha? Unsa man din ang gitanong di papa ma? Nga, ambot lang anak niya. Tawaan na mo. Kapo na eskwela-eskwela ninyo. Ato na gusto kong uma, eh. Ay, oo niya dong. Unsa may plano ni mo ron? Dili na kamo padayon og eskwela. Mangita lang kog laing kaworkingan ma. Kanang madalang sa kong lawas. Ah, tana, kuyog ta. Uy, asa man ta ma? Makiksulti ko sa atong mayor. Basig makatabang siya nato. Sige ma. Way problema. Ano lang ka mag-working nako. Salamat, Mayor. Ah, unsa may iyang trabahoon, mayor? Butag hapon, maglawag ka sa mga itik, mga manok nako. Ya, pagkasabado, mutabang ka pagbuwag sa mga lubi. Kung saman, okay ra ka na? Sige, Mayor. Okay ra ko ana. Very good. Na sige, pag binutan lang din aron mahuman ka sa muskwela. Og mahimo na sa ka mo duaw sa inyo ha kung mingawon ka sa mong mama. Okay? Salamat, Mayor. Salamat intang nga nakayaran ako ang trabahoan din sa ilang Mayor. Maningkamot ng gid ko nga makalampos ko kutob sa high school. Kumusta man ka sa ilang mayor, dong? Okay ra ma. Kaya raman ako ang trabahoon dito. Ah, maayo hinuon. Si Papa day ma. Ay, tuan na pod sa uma. Si Papa, ginagkop sa mga pulis! Oh, nga naman ka ha? Ah, sir, nga naman ni sir. Unsa may sa ko Papa sir nga inyo man siya gidakop. Grabe bang kayo dito, man? Nagtanong manig marijuana. Oo, Ha? unsa? Boy, ko. Uy, ginoo ko ni mo, Fredo. Ikon yun di na tinood. Boy, Ay, ikon ninyo. na pangitiyas tayo, ha? Kuyo na lang. Pasiluan ko ninyo, day. Anak, pasiluan ko ninyo. Nga nung nagtanong man in taon kag mariwana, uy. Gusto na ko magkakwartaon ako. Mo day nga ningon ka pa nga madato ka. Kay nagtanong di kag marijuana pa. Pasiluan ko ninyo. Wa na kay mahimo pa, anak Fredo. Serbisyohin na lang din sa bilangguan ng imong mga sa. Ma, ubalik na ko silang Mayor ha. Sige, anak. Ma, ay sige pag-goal din Dong Arnel, Kuya! ayaw mo pabadlong ni Mama din ha? Oh, okay ah. Ay, dong, pag binuotan dito sa ilang mayor, dong, ha? O ma, kay maning kamot gid ko nga mahuman gid kong eskwela. Congrats, anak! Ay, salamat na human. Ragyod ka sa high school. Congrats, kuya! Salamat ninyo ma, o Dong Arnel. Tana, mamauli na tas ato. Kay na ako'y giandam dito nga manok Bisaya. Aha, mo eskwela ka o college, nak? O ma,
Oh, anak, dili man in taon ko makagasto ni mo, ana, oy. Ma, ayaw ka bala ka. Na ako'y gi-applyan nga scholarship. O usa ko sa top 20 nga passers for scholarship. Oh, mao ba? O adto na ko sa syudad ng eskwela, ma. Oy, asa man in taon ka puyo, nak? Muhangyo langod ko sa paryente ni Papa, ma. Nga adto ko mo istar sa ilaha. Pag binuotan in taon dito, nak, ha? O, ma. Dali aras panahon eh. Pila na lang kabuhan. Mag-graduate na ko sa college. Mayo gani kay mga buotan rapod ang akong gipuy-an ni syudad. Arnel, niya si mama ni mo. Oh, niya si Mama. Ma! Mingawan ako ni mo, ma, uy! Ako sab anak, gimingaw sad kaayo ko nimo. Ay, kumusta man ka dinhi, ha? Okay na, ma. Okay ako din eh. Mayo ka, nakaduaw ka din, ma. Ay, naamang ko ko'y gianhi sa syudad, ug ako na lang po kang gihapit. Mayo hinoon. Unya, kumusta naman mo dito? Okay rami, nak. Si Papa di ay nimo, nak. Nakagawas na. Di ay? Mayo hinoon kay nagagawas na, ma. Unsa may hinungdan mga nakagawas na yun siya? Upat kahigayon nga wa mo to nga ang nagkiha niya. Kay gikiha man di ito si Papa nimo sa Tagalaing barangay. O permi nga may pag-umangko niya nga muduaw. Aw mo'y hinungdan nga minus-minus ang iyang sentensya. Mao ba, ma? Ma. Naon sa ka, ma? Nganong muram kag nagluya? Ay, si Papa manggod nimo dong. Nibalik na pod og pabadlong. Tuan na pod permi sa iyang mga barkada. Unya inig uli. Kulatahon ko og ang imong mga manghod. Itas ang Papa, eh. Abi na kung nagbag-o na siya. Eh, nakatilaw na siya preso. Dili na gitingali na mausap si Papa nimo dong, uy. Ay, lagid pa dama, ha? Tanaw ganit ni mo nga magyoyo na si Papa. Palayo na lang niya. Oo, anak. Salamat in taon nga. Bisan sa kalisod. Nakahuman ako sa college. Manikamot ko nga makakita na yung trabaho. Oh, uy. Nakom ning manghod ang nanawag. Hello, Dong Arnel. Kuya, tiya bro sa ospital sa syudad. Ha? Nga naman? Among ginas mama kay gitake. Unsa? Unsa ba gibuhat ni Mama Dong? Anong giatake man siya? Nagpabadlong man ko ba itong mamanghod kuya? Mao to, itaas ang dugo ni mama. Natumba, high blood. Kinuo ko. Kinsa may kauban ni mo nga naghato din ni Mama, ha? Namin si Ate Jenny kuya. Ah, nasi ate kuya eh. Padong na din eh. Ate! Unsay balita ni Mama, ate? Ato na lang iuli sa ato si Mama dong. Nipirma ko og waiver nga, ato na lang sa ato padayunon ang iyang tambal. Gano'n man, te? Gikaw mato si Mama. Unsa? Karon nga niya na si Mama sa ato. Ayaw ninyo pasaglis Mama, ha? Oh, kuya. Pa. Ati man na yung taon ninyo sa Mama pa. Kaya kinahanglan ko mubalik sa syudad. Kaya ako tong balik ko ng akong gi-applyan. Kami lang bahala mama ni mo. Panayon lang dito. Sige lang. Mag-aawan lang ko din kung dili ko busy, Lar. Salamat, eh. Ayo-ayo dito tong. Maudi ay nga dugay ka na balik din kay na ospital is mama ni mo. Ugaw? Sa ganito'y ingon ni mo, kumatos siya? Ulagi? O sige, kuyugan ti kagaw. Nako'y kaila nga mananambal. Maayo nang mananambala. Bisag unsa sakita, ayuhon ana. Mau bagaw? Ulag ikaw. Kana, kuyugan ti ka. Dako kay gayuday nga maayo ng imong inahan siya sakit, oy. Salamat, kuya.
Panika ko din eh. Pagdaw kaya sinina nga bagong hinubo o mineral water. Okay mubalik din ko din eh. Salamat in taon nga may chance pa din nga maayos, mama. Pupauli din ko sa amo. Si Arnel maning nanuwag. Hello, Dong. Kumusta diha? Kuya, pauli din sa ato. Oh. Kaya si Mama nabatay. Ha? Kuya, wala si Mama. Nga daw nahitabo ba din mo ba? Nakita man utang paagi nga matambalan ka pero wagin ka makapaabot ako. Ay, ba ito yung luha ng mama ni mo, Lari? Nagkapahuway na na. Kanong ipo man bigibiyaan, ma! Sakit ng itang buwana mo! Mag-unsa na lang may karoon nga wa na ka! Ma! Grabe ka sakit ang nahitabo sa among kinabuhi. Kay nibiya man namo ang among pinanggang inahan. Sa mga anak nga naminaw karon, mala o panggaan ninyo ang inyong inahan, samtang buhi pa sila. Kay dili na kita makakita og laing inahan. Sa pagkakaroon, di ako magtrabaho sa barko. Isip chef cook. Dinhin lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong suwatampo. More power sa RMN. Mayong adlaw kayong tanan nga nagpaminaw karon ning maong tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista maghatag kinabuhi ining akong suliran. Ako si Jenny May, legal age, o taga Aviola Village, Butuan City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagsigig sakit sa kong o. Aron iyong isabtan, ingon ni ini ang mga paghitabo. Mata na, Jinime. Buntag na. Ablihin na tong tindahan. Duka lang kay ko, ma. Sa duka pa kaayo. Nga buntag naman. Duka pa lagi. Ay, mauna na. Tagdugay manggod kang matog magabi eh. Kasi gigatubang anay mo silpon. Unsa nakakang orasan na to gabi eh, sa? Saba ang mama. Uy. Hoy, aron di ko masaba. Bangon na diha. Ug ablihin na tong atong tindahan. Kay karon taod-taod, may mamalit na nga magdiga mo alang sa ilang pamahaw. Sige, na. Lihok na, Jinime. Kaya mangumpra pa ko. Hoy! Uy! Samang ka! Nakuyawan ka gaw? Amom ka kang bayuta ka. Tutulang panguyab ko ni mo da. Say ato ni mo eh. Sus! Ganina regyo ko nagsigig tanaw din sa inyong tindahan kung maabli na. Dugay ni mo nangabli, oy? Ay, dugay ko na kamaktabayot eh. Duka pa gani kay ko. Pero pabangon jud ko mama para pangabli lang jud din sa tindahan. Kay kinsa pa may saligan ni mama nimo nga ikaw raman? Maupod noon. Sa may ato eh. Papalit ako ng sardinas, oy. Og itlog. Usa-usa lang kay nagtripping ko ron og itlog nga sardinasan. O sardinas nga itlogan. Mo ba'y tawag ana? Ay, basta mauna na, oy. Bisan unsaon, og pag-rumble istorya, basta mauna na. Kay sagulo ra maghihapon na. Og usapon. Magsagol ra maghihapon na stiyan. Oh, hoy ab na sad. Anong giduka kang maayo, oy? If I know, kita baya ko sa mga comment sa post ni mo gabi eh. Nag-comment dito ang imong crush. O nya, nag-comment siya nga mag-PM mo. Dayon, walay sumpay ang comment. So, unsa nahitabo sa messenger. Nanguyab siya nimo? Kachika sa naman bayuta ka uy. Wa uy. Patuhuan ning bayot. Mo nang duka di ay kay dugay mo nag-chat gabi ni ko ani Aaron. Sabag ka dia oy. Dunggan kang mama na kasabaan jud ko. Oh, dili man sardinas og itlog oh. Oh, baby, bayad be. Oy, lista the book sa. Lista the book. Unsa? Maura ni halin ni murong adlaw, Jinny. Ay, utang kasagaran mo oy. Unsa? Kinsa may nangutang? Tanawan sa listahan.
Usa may ibalin naton taon na ng kumpra ani nga gipangutang man di ay ng tanan ng tinda oy. Unya ma, kung di ko pa utang, labi na nahigaw pitoy, mo binitigtupi ni mo. Nya, limpyo sa imong kuko. Oh, nangutang sabdi ay si Pitoy. Ay, manghipos sa tama, uy. Kay Mingo naman sad. Naglampad na nga akong Ay, gahi masagod ng uhagod. Sagon sa og sulti nga ayaw sige gamit ana imong cellphone kay maunay nakadaot nimo. Tagdugay kang matug kay sige cellphone. Nya, basin og anis tindahan, cellphone lang gihapon ka. Ma, di man gusto nang higayon nga nag-cellphone ko. Nga unsa na magunsa ko diha, magduwa-duwa na manggod ko. Unya, manglod sad baya ko, ma. Ha, ipasangil man na nimong load. Sige na, manghipos na magkata. Hipos nagsugod diha. Kanang basiyo sa soft drinks, ipahilo na sa case. Huwag yun ka kaanam og butang anak sa case, no? O lagi. Oh! Oy! Naunsa man ka dyan me? Nasakit og bayang ako, pagduko na ako, ma. Unsa? Ang kuno nako, nga sige jud kong gamit ani akong cellphone. Kay wa man jud ko lingaw samtang magbantay ko sa tindahan ni mama. Og magabi tagdugay ko matug kay magsige ko cellphone. Mo ni pasangilan ni mama kung nganong magsakit ang akong Unya, Wa gyapon mauli ang pagsakit sa imong ojo ni me. naaman gyapon mo Ilabi nagbuduko ko. Unsa? Unsa man kanimo sa? Kay ang pika side naman sa kung sa my left side. Balik ka tunga na sa kung ang masakit ba? Ay, sa cellphone lagi na. Nadaot na imong mata. Ha? Basig magkinahon ka na og antiyohos ba? Bebe, aw di ba eyeglass pa ka ng eyeglass pa? Unsa? Panid ilang una ha, kung dili ba gyud mawa sa pila ka adlaw. Kay ipa-check up ta ka ng imong mata. Oo, basin tuod sa imo ng matagaw. Dautan ka na og mata. Mao ba? Kay mao man na si mama sa una. Magsigig sakit ang iyang ulo. Unya, mata di ito'y diferensya. Magsakit ang kung may diferensya sa mata. Mao jud. Kay mao man na si mama kaniadto. Sa ato pa, kay ang pikas may nagsakit na ako. Ang sa left side naman, sa ato pa, ang wala na kong mata ang may diferensya. Mao ba? Ba yun? Tay sa oy, naluding ko. Basin ang duha gid nimo ka mata oy. Kay dungan ba yan na nimo gigamit ang imong mga mata? Ang magang usaray madaot. Unyang, nga pikas man ako ang sakit. Hala ka. Wa ka ba mapakunggaw? Kay nga di ay? Uy, basig natarog ng utok nimo oy maong nisakit. Taka man kabayuta ko Ay, magpa-check up na lang ko Padukon man ko nimo anang way klaro nimo pag-diagnose na ko Onya, asa masagono ka pa-check up ron? Nga pandemic pa man. Oh, ha? Suwayo ka to sa ospital. Kay awan niya. Pa-check up ka dito. Kay magsigig sakit ang imong ulo. Inigawas nimo, COVID ka na. Unsa? Ay, ayaw mo ka ito ng ospital Daghan ka ng mga ospital, daghan ka ng binuang. Unsa pa? Oo, sige kong paminaw sa balita sa radyo. Daghang isyo nga may daan ng sakit ang pasyente, pero pag abot sa ospital, na-COVID na noon. Ayaw sa maroon pag-check up o ospital. Unya, nagsige man nagsakit ang pikas na kong obi. Ha? Basin doon na kay migraine. Migraine? Oo. Makuno na bation sa may migraine. Kasagaran, pikas ora ang magsakit. Imni sa nagtambal para sakit sa o. Unsa man sa tambala, ha? Pa? Lisod yun ang pagpa-check up karon sa doktor tungod aning pandemya. Ug mura dugay pa ni mahuman. Apa nabalakan na jud ko ining pagsigig sakit sa kong Ang akong gikabalakan, nga basig may delikado ning hinungdan. Ang akong pangutana mo kining mosunod, unang pangutana, pikas ora na ako ang magsakit sa my left side. Ug mosamot ang pagsakit ini, ilabi na kon moduko ko. O sa may tawag aning sakita. Delikado ba ni? Kung pasagdan lang? Ikaduhang pangutana,
Ang pagsige pa rin ako gamit sa cellphone ang nakaingon sa pagsakit sa pika sa kung Nadaot kang akong mata sa cellphone? Naginahalan na ka akong eyeglass? Ikatulong pangutana, ingon sa akong papa nga migraine ko nun Kay pikas upan ako ang musakit. Tinuod ba? Unsa man ang kaingon aning migraine? Ang paggamit ka ba sige og cellphone o ang kakuwang sa tuog? Ikaupat o katapusan, lisod pagyudron magpa-check up tungod aning pandemya. Kung imnan ko tambal, unsa man tambala ang angay akong imnon o kinahanglan jud ko magpa-check up og doktor. Asa man sa ko magpa-check up aning pagsakit sa kong uo. Palihog tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jenny May. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako makiguban kaninyo si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Eileen Bathan. Kami muhatag og tambag og solusyon sa mga problemang punto medical, legal, personal, behavioral, emotional, psychological og problema sa mga ginadiling drugas. Daghang pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Mamili lang mo. Inyo ba ning padala sa among Facebook account? Kini ang akong suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. O sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning dakbayan sa Sugbo. Sige pa man gihapon ang pandemic, bisan pa man og natay vaccine karong panahon na, no? So, magbanintayon lang yapon ta. Wear your face mask, maghuga sa kamot, pinagi sa sabon with the use of soap, and wapang soap, alcohol, o mag-social distancing. Mao na, nag-social distancing lang yapon may karon sa akong partner nga I miss you partner, no? Dugay na ko kita ni mo. Sige lang kong paminaw sa imong tambag sa legal portion, no? Atty. Eileen Bathan, no? Naot nga mo roll out aning vaccine, kaming Atty. Bathan o uban pa namong kauban rin sa among station, mahatagan nag-vaccine para ubalik ta sa atong normal nga pamaagi sa pagpadala ninyo diha sa atong mga tambag o opinion sa inyong mga pinadala nga mga sulat-suliran. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kining our thoughts determine the quality of our light. Unhealthy thoughts seconds. No? Negative thoughts gani ka, wala na, negative na ka. No? So kung naa kay mga project, whatever imong napunaon sa mong kinabuhi, positive thinking lang yun ta, even if the odds is against us, no? Kay ug negative na ka, ang imong adrenaline dili mo gawas. Luya ka og walay enthusiasm, walay kadasig. So gikan sa Chungwa Hospital Pediatric Alumni Association, kining AstraZeneca nga vaccine, kay naa naman nangabot ng mga vaccine karon para sa COVID, 62 to 90% efficacy ni siya. And ang carrier protein mukil ba ni sa adenovirus? If you have a common cause sa cold o kining mga respiratory illness, kining mga adenovirus. So naa kay adenoviral infection, mo lower ang number nga sa efficacy sa vaccine, no? Medyo complicated, but kung usabon kining AstraZeneca vaccine, 62 to 90% efficacy lang ni siya, no? Dili gud 100%. Okay? So ako i-greet ay ang atong mga suking tigpaminaw diha sa Mindanao, especially diha sa Butuan City. Mayroong pagpaminaw ni Dr. Virginia Yu, Dr. Saik Himbrada, Dr. Jojo Kanyaliha. Mao kini atong mga frontliner diha sa Butuan City. Diin nagikan kining atong letter sender, no, nga si Jeannie May, taga Alvula Village, Butuan City. Punto medical. Ako lang na ipakapin sa ning maayo kayong mamutos og mangga nga akong nakaila nga taga Guadalupe, taga Cantaw Anaga ug taga Minglanilla. Maayong pagpaminaw ni Renante Mabano, Christopher Ferrer,
Janel and Ruel Baco, Ibing Caparas, Sander Camila, Pidong Ilonggo, ug ni Bruno ug ni Cirilo Kabatuan, ha? Ako ning bagong nakaila nga mga gwapo, ha? Maayong salamat kaninyo kay na-harvest ng taon nga itong gamayng mangga sa inyong paningkamot, ha? So, maayong pagpaminaw nyo diha. Sumasa na bati na ito ganina sa drama, ang ipadala ni Jenny May, akong balikon nga taga Alviola Village, Butuan City, kalit nga nibati og sakit sa pikas niyang ulo sa may wala nga bahin. Ang iyang trabaho magbantay sa tindahan sa iyang mama ug tagdugay sa matulog ug sige gamit sa iyang cellphone. Musamot ang pagsakit sa iyang ulo kung muduko siya. Mahadlok pang mupa-check up og doktor o tungod kay niapat ta sa pandemya. Gustong mutumar lang og tambal apan wala sab mahibaw kung unsay angay nga tumaron nga tambal. Sumaunay atong nabati ganina sa drama nga gipadala ni Jenny May. Unang pangutana ni Jenny May, pikas ulo ra nako ang magsakit sa may wala nga bahin ug musamot ang pagsakit ilabi na kung muduko ko. Unsa man nay tawag ani nga sakit? Delikado ba ni kung akong pasagdan lang? Well, basta na ay sakit, meaning there is something wrong, no? Okay, normally, di nang kita magsakit, no? So, kini atong ulo, daghan kay inig mga blood o nerve supply, no? So, akong pagtuo Jenny May, kini imong sakit o mo na imong gitawag sa among pagtuon sa sa medicine, no? Sa pagka-doktor nga migraine, no? Unsa man ning migraine? Throbbing pain ni siya, murag pitik-pitik ba sa one side sa atong ulo. Tungod ni sa abnormalidad sa blood circulation. O ang tao nga naay migraine, of course, luya, murag kasukaon, ug naay visual problem. Murag dili kayo makuha ng iyang pagpananaw. Naasay lain nga hinungdan nganong labad man ang atong ulo. Kining gitawag na tong occipital neuralgia, no? Ang kining magong atong mga nerves sa spinal cord, dagan na diha ang dapita, ug part niya ani mungadto sa atong ulo, sa atong scalp, no? So mao na siyang musakit kung naay mauntog, problema sa blood circulation for some reasons, na? Naasay gitawag na to temporal arteritis. Unsa man ni? Na-inflame ang artery sa one side sa atong ulo. Ha? Na-inflame, na-infection, o na-inflame. Naasay gitawag na to trigeminal neuralgia. Sakit kani sa one side sa atong naong o sa atong ulo. These are mga medical conditions nga makakos og labad sa ulo. Kining sinusitis. Kung mag-sinusitis ka, mulabad ang imong ulo or muscle strain, nagnay aneurysm or simbakulag na ay tumor ng dapita, ngumafluctuate ang blood supply, ug usa po na sometimes ang blood sugar nimo mumater pod, no? So daghang mga hinungdan. So ako ikasugyot nga moadto gyud kag pinakadulong hospital diha sa Butuan City para mga laboratory exam ka. Kini nga akong gihisgutan mga posibilidad lang ni, no, nganong naamang ka aning problema ha. Alright, so ikaduhang pangutana. Ang pagsigi ba nako og gamit sa cellphone ang nakaingon sa pagsakit sa pikas sa side sa akong ulo? Nadaot ka ang akong mata sa cellphone? Nagkinahanglan na ba ko og eyeglasses? Natay gitawag og digital fatigue. Too much, no? In fact, recommend magani gumi sa mga bata, no? Ikaw 16 mo yung edad mo, no? Ito sa mga bata nga less than 2 years old, mahimo lang wala gyud cellphone. Dili lang kay permi kay natin gitawag og digital fatigue, maka-cause siya headache, no? So may tabo og na kay digital fatigue. Muluwer ang imong attention span, o kag may pagkatanga ba, dili ka maka-focus. Irritable ka. Dili ka
makapahulay og tarong, wa kay tulog, depressed ka o dali ka masuko, mga irritable lagi, may pagka-aggressive. So mo nang i-limit lang sad, no? I-limit lang sad. O usap po sa posibilidad na ng too much na gyud. Although it's ongoing study, naapoy a certain degree of radiation, no? So dili lang gyud magpalabi po ni anang cellphone o kanang mga computer, no? Labi na sa mga batanon pa, ikaw teenager pa man ka, no? 16 years old pag ka, no? Ikatulong pangutana. Ingon sab sa akong papa nga migraine ko ni kay pikas ulo ra man ako ang musakit. Tinuod ba? Unsa man say nakaingon aning migraine ang paggamit ko bagsigi og cellphone o kakuwang og sa tulog? Sakto imong papa. Ako ang mga itong gitubag nimo sa una nimong pangutana nga usa sa rason nga nung musakit nga tuulo is migraine, no? Yes. Posible sakto imong papa. But there are other causes of migraine. Sabi na sa inyong mga babae, mag-hormonal change, no? Tulo ka panahon sa kinabuhi sa babae nga naay hormonal change. Number 1 is kung magminark. Number 2 is kung magbuntis. Number 3 is kung magmenopause. Ikaw, 16, bago pa lang kang nadalaga, o bata pa man ka, so hormonal change, makakause na siya migraine. Another reason is kining alcoholic drinks, too much caffeine. So may mga sources of caffeine, dili lang coffee, kundi chocolate, kining mga kanang energy drink, kanang mga Cobra, Red Bull, pamadali, Pubitan, Sting, daghan kay na, no? Ngani sa among kantin, among cooperative kantin, akong ginadili ng pagbaligya ani mga energy drink. Moingon ko akong ginadili kay ako may chairman sa among kantin, among co-op. So, kung may stress ka, may migraine ka, o may stress ka because this can cause muscle contraction. Kung makakuan ka bright light, sobra kahayag, mabitaw ng usahay o arita sa open space, kung mag-drive ka o magbisikleta ka o maglakaw ka, kung mahimo lang mag-sunglass ka, padili direct ang igo sa light sa imong mata. This can affect your sleep pattern, no? Mo nang uban nga naay kuan, naay sobra ang tulog or way tulog, mag-migraine. Kay wa mabalance ang homeostasis, no? Wa ma-recharge, wa ma-recuperate. Another reason is kanang pag-usab sa atong panahon, weather change. O kining atong ginakaon, kining gitawag na to og food addictive monosodium glutamate. Namusuod bitaw tag restaurant sa mga insect, nahilig mo sila gamit og bitsin, monosodium glutamate. Kung too much niya na, maka-migraine pod. So, umutang mo bitsin, katamtaman lamang, sakto-sakto lang. O kining cheese nga processed food, mao kini ang mga hinungdan nganong naa may migraine. Okay? Ikaupat nga pangutana o katapusan. Lisod pag yun kuron pagpa-check up tungod lagi sa pandemya. Kung imnan ko lang ni og tambal, unsa masang tambal ang angay na kong imnon. O kinahanglan bag yun kong magpa-check up og doktor. Asa man sad nga doktor akong or kinsa man akong pa-check upon magpagsakit sa akong ulo. Well, kung pwede lang, as soon as possible, magpa-check up yung kang doktor. Pero for the time being, wa pa ka makapa-check up, tungod lagi sa pandemya, I don't have an idea of, taga-syudad mo ka, Alviola Village, Butuan City, no? Dako ba yan yung lugar ng Butuan City? No? Naadiha ang dako kayong river, no? Nakanhaman ko na yung lugar. Muadto kag doktor, internal medicine or kung mahimo lang neurologist diha sa Butuan City. So akong balikon for the time being, wala pa ka makaadto, pwede ka mo inom og non-opioid nga mga analgesic, kini mga paracetamol, ibuprofen, mefenamic acid, no? O kung naman siguro i-teleconsult ninyo diha sa Butuan, Zoom ka consult, no? Pwede naman tingali. Kung di gud matabang ani nga akong giingon nga paracetamol, ibuprofen, mefenamic acid, sometimes ako mga pasyente uban nga naay mga intractable pain,
mo bisita ko mga opioid analgesic kaya mga oxycontin, kaya mga morphine, no? Pero dili ko mo advise niya na. Ha? Kaya kinahanglan na siya special license. Pwede na paracetamol, ibuprofen ug mefenamic acid. Okay? So hinaot ko nga nasabtan ko nimo Ginny May sa akong itambag nimo may tungod sa imong problema ug ngadto sa atong mga suking tigpaminaw. Salamat kayo sa inyong makanunayon ng pagpatunay sa atong programa sa Radio Mindanao Network. Kami diri mapasalamaton kayo kay hangtod karon o sa labay nga mga katuigan permanente gumi nga number 1. So sa makausapa ako si Dr. Rene Obra with my partner Attorney Eileen Batahan moingon nga hinaot nga aduna sa kamay nakutlo nga mga pagtulunan karong adlaw. Dili ka mo maikog, maulaw, mo padayag sa inyong mga problema sa katong mga pamaagi nga akong gisgutan, akong gimension a while ago. Maningkamot ra gyud ko or kami ni Attorney Batan nga manghatag kami kulor or kinabuhi sa inyong mga sulat-suliran. So gikan ka na mo diri sa Radio Mindanao Network, radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat sa inyong makanunayon ng pagpaminaw og maayong adlaw.